Sa man gusto nimo dai? Barbecue? Sa man? Lechon? Sa man? Kanang Jollibee. Pero ang nabilin lagi kay ay dukot na nabilin sa mong balay. Grabe, stang paita jud. Grabe, kaning si Paring Ri mang jud ba? Luya jud ni Paring Ri tong agi oy. Tapos nangitag trabaho, nawala na hinuon. Sa mo nagkaya boss, okay ka boss? Okay sa mga taga natamakan ko, sakit tayo. Sorry kay boss mga pera mangguto boss. Kasi apply. Yun, bye! Boss, ito! Paring Ri. Hoy! Hoy Paring Ri, naunsa naman ka Paring Ri? Kinsa ka? Hala! Nabuang naman ka Paring Ri! Wala man ko nabuang. Kikinsa ka. Hala na! Si Paring Junjun eh! Kaparing Junjun? Oh, si Paring Junjun ba? Nakay pagkaon. Na! Wala pa man ni pamahaw na eh! Namahaw ka na niyo to! Wala. Wala pa ko'y panihapon. Na! Tara tara mga unta tara! Naunsa naman ka Paring Ri oy! Sa man gusto nimo dai? Barbecue? Sa man? Lechon? Sa man? Kanang Jollibee. Pero ang nabilin lagi kay ay dukot na nabilin sa mong balay. Dili ko dukot. Lechon. Dili ko dukot. Lechon lang ako. Sama kung gigito ang amo gud ba? Na-depress guro ka ba kay? Wala man kailangang trabaho gud. Basin mo oras dito imong paglaom ba? Paglaom? Ay paglaom ba? Para makatrabaho ka, wala ra ba kay trabaho no? Wala ko'y trabaho. Wala gani kay trabaho gani. Wala ko'y pagkaon. Mao gani no. Trabaho nga tigag pangitag trabaho karon. Tara tara tara. Kaysa, Saman. naglagot ko atong amo nimo. Ano lagot man ka? Lamay kayo irukon. Lamay bitaw kay to irukon. Nagputo to ng agi ato. Lamay kayo ilabay. Sus, kinaan na jud ko'y laing trabaho jud. Paring Ray. Di na jud ko magdugay ato jud. Wala ka siguro ko. Tara, ay, tiyo. Tara. Ay, isa. Diri, pagkatubang kina diri ang kamera oh. Kamera? Ito Paring Ray, dugay na jud kay ko naglagot tong amo na ko ba. Pero kailangan mo gayon ako trabaho Paring Ray. Naglagot? Biya na lang. Sus, kung pwede lang jud Paring Ray. Pero tama jud ka Paring Ray, lami jud kay ilabay sa kanal. Naglagot jud ko tong amo ato ba. Nagputod ng agi ato. Son. Yo, pai! Wala kay trabaho, pre.